ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana sab kanimo. Padayon natong iampo nining misa ang kalampusan sa atong paningkamot sa pagwagtang pagsulbad nining atong giagwanta or giantos nga pandemya. Unta sad ang atong mga pangandoy nga kalinaw labi na dinhi sa atong nasod makab-ot ta sad unta nato. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato kanunay sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya o sa gawas sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kun kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan. Karon gamitan na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Ang kamatayon, apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban
sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo, adlaw o gabi. Bulahan sila nga Nagalaw sa Ginoo. sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa pantampi sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud marlarag, bisag unsay iyang buhaton mo lampos. Bulahan sila Nga nagalaw sa Ginoo. dili ingon niini ang daotan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa daotan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab ka din. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kung kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 kasakop, mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Usahay makamahay tas Ginoo nga sa atong pagbinuutan na ay daghang mukontra nato, na ay daghang mudaot nato, no? Nakasuway na mo ana? Awagin mo kasuway? Mo lagi. Kaya wa mo kasuway sa ato pa mga buangon mo.
Kay kung musunod gitas Ginoo, kasuway kita nga magkagubot yung atong kinabuhi. Kay ang tanang sugo sa Ginoo mga igsoon naghatag yung kagubot. Taman, agree, disagree. Basta tanang sugo sa Ginoo makagubot yun. Example, ingon siya itug-an gyud ang kamatuoran. Sige, suway gyud sulti ang tinuod. Magkagubot yun. No? Ang bana, musulti sa asawa, sa tinuod yun, astang gubuta lagi. Mao na ang atong buhaton, aron way gubot. Ano sa to? Aron way gubot, mamakak. Wa na ka magtuman sa kamatuoran. Ngang sugos Ginoo, tug-an gyud tinuod. Kamo, mutugan ba gid mo tinuod? Kamo mga asawang niya dinhi, mutugan gyud mo tinuod sa inyong bana? Mutugan. Kanunay gyud. Kanunay. Oy, do na gyud panahon mo ingon ka, ay na lang kay gubot na kaayo. Ana. Mga buangon mo. Mao na ang Ginoo sundon ginato, gubot gyud. Aka na ding sugos Ginoo nga ayaw mo, ang sa itong giingong San Pablo diri sa unang pagbasa, tungod sa inyong tawhanong kahuyang gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. Kana sugo mo na sa Ginoo pinaaging San Pablo. Niaron kon ikaw bana naa kay kabit nga imong biyaan, bantay ka. Gubton yung kas imong kabit. Mingon imong kabit, sige, biyai ko. Sway. Ang kuyog, ang pari mo ingnon, sige pa din, sway ko biya. Diba, i-report yung tikas obispo. Gubuta lagi sa diocese. Kaning gawali ron, masakpan ninyo, basta gubuta yun. Hindi na lagi ko kay laway ni, kaulag ni, dili ni gugma, makapaimpirno ni, magbuwag na ta. Nyawingon sa tong kabit, di pa ko ready. I cannot live without you. Nabitay akong giblisingan balay ba? Blisingan akong balay. Di lang consulting diin. Ang babae, mga 25 years old, niya, pag-blessing na ko, mabdos, nga nasad ang iyang ginikanan o mga igsoon, ang ilang naong, kung tanahon, ang babae, gwapa lang yun ang babae, gwapa ba? Pero kung tanahon, hasta iyang igsoon, iyang mga igagaw, nga dito ba? Anang, nabilong yun sa mga pobre nga pamilya, pero ang akong giblisingang balay, pastang dakua, to story, nga napagyoy ka ng Fortuner nga nagparking, abi na ko bag sila piniyalan, ingon ko nga, kinsay owner, ingon ditong inahan, siya Father, imo day ni day, o Father, ay man imong bana, mabdos man siya, agas din iyang luha, nganong muhilak mong kag pangutanon kag hay nimong bana, komedya ko ba, siya wa man ko'y bana Father, kabit raman ko. Nganong nisugot man kang makabit ka? Siya buutan man sad ni siya Pader, uno man kay may kabuk iyang kabit. Ako mo'y kaunom. Niya kaming unom, pulos gid may gihimuag balay. Niya naa pagi sa house and lot plus car. Kay pertig yung datuas iyang kabit. Naku niya ang asawa sa nangabit ninyo. Yun siya nga, ako naman Pader, kanang nisabot raman. Nisabot ra ko no kay nangita masagod sila laki Pader nga anak niya, pulos man ang iyang anak, hasta iyang mga kabit, pulos man babae. Niya kaning ako Father kay laki man ni Father, mo nang gipalitan ko niya Fortuner. Ang boto kinsa iyang kabit ato.
Nya akong giingnan, nakudaghan bitaw na siya kabit. Buwag oy. Total kaning balay imo naman kaningan. Kanang kuan ingon siya nga, ingon man siya pader kun akong buhaton, iya sa kong patyon. Apil pa ning akong mga igsuon, so gi-blackmail in taon ang batanong babae di. Kun iya tong buwagan, purting gubuta. Nya kamo, og naa pa mo sa sitwasyon ato niya. Oh. Mobuwag o dili. Nya doon na rabay kapasidad kay drug lord man. Dunay kapasidad sa pagpatay nilang tanan. Drug lord man. Ang ginuore mo selot niya. Zaman, mobuwag dili. Ginuore mo. Kusga. Nya na kay balay, yuta, nindot kay balay nasa high-in nga subdivision. Nya napadyo kay Fortuner. Nya ang tanan niyang igsuon paeskwelahon, hasta siya paeskwelahon, naapagid sila'y maid nga naka-assign. Sinwilduan gyapon. Pero mubuwag, patyon tagyog ka. Sige. Hukmi ninyo. Ginuore mo ko na pader. Listen no. Adili, listen. Pero kung na, sala ba ng pagsuyop o dili? Sala. Sala ba ng pagpamaligyag drogas o dili? Sala ba ng pagpangurakot o dili? Nganong wa man ni masulbad sa atong nasod? Ingnon dayon. Sige, biya ron. Daghan na ba kang nahibawan? Tumbahon tagyod ka. O, di ba? Nya mo biya pa ka. Sige na lang, oy. Sao na lang akong pamilya. Sao na lang. Mo na yato, mo na ingos Kristo mo sunod gani mo nako pangandam kalimti ginang inyong kaugalingon. Deny yourself. Kay kun imo ganing protektahan ang imong kaugalingon, tuwa jud ka magsunod siyawa. Hadlokon man ka. Hadlokon man jud ka siyawa. Ang gamiton sa yawa kanamang yung kahadlok. Kaning ato mga politicians karon nga mga buangon nga magsigig pamalit ang mga botos. Ang mga sakop ana nila ila ginainon sige ron dabi ka nagsalig nako nya unsa man uy ngilad man ni siya sir oy ma'am ngilad man ni di man gini maayong mamalita di man nang sige padayon ana unsa man ana kuya no nya ignoros pare sige ron piait ron diha di ba taktakon tagi ka din ni simbahan. Moingon na lang ang youth leader. Sige na lang, Father, oy. Simba ko, simba ko. Kuya, oy, blackmailon ta sa kalibutan. Unsay sunod sugo ni Kristo para dili ta mabilanggo sa kahadlok sa kalibutan. Kinahanglang anda mong magpakamatay para kanako. O mauna ang gibuhat sa mga martyrs, muna'y gibuhat sa mga apostoles. Nakaron, og mutug-an kas tinuod, nya ingnon ka sa katong tao nga naigo, nasakitan sa imong pagtug-as tinuod, patyon tagyod ka. Malinawon ba ka o dili? Kung tinuod yung kang nitug-an sa kamatuoran, kay nahigugma kas Ginoo, sila ragyo'y magkagubot. Ikaw malinawon nga mamatay. Wala. Ikaw ba na? Nya na kay kabit. Nya ingnon nimo imong kabit. Buwagan ato na ning hunongon ang atong pagkinabitay. Kay sala gini. Nya mo ingon dahil itong imong kabit. Sige ron. Buwagi ko. Maghikog yun ko. Siya ragi maghikog. Ikaw malinawon nga mulubong niya. Imong ilubong. Palitan nimong lungon, ako'y mumisa, dako-dakoon nimong stipend. Kay ari masag mangumpisal nako, Padre, kining namatay ako ning kabit. Nya ni sunod ko sa Ginoo, Padre, namatay siya, agas imong luha, pero malinaw akong kasing-kasing, Padre, palihog misahe. Ako ding ingnon, imong penitensya kay nakapangabit ka sa ato pa daghan-daghan kag kwarta. Dako-dako ang stipend. Dako kay kong stipend. Luwas pa siya.
No. Malinawon pang pare. Sunindota. Nya malinawon sa to siya. Kaya ako man siyang ingnon. Ang iyang kalag, iyan ang tulubagon. Pero sa imong pagbuwag niya, gikuhaan na nimog dako kaing porsyon ang iyang sala. Nakatabang ka nga ang iyang kalag maluwas. Pinaagi sa imong pagbuwag niya. Murabag imo siyang gikuhaan og dako kayong bugat kaing sala nga makapadala niya ngadto sa impierno. Mao na paglipay. Ana. So niya pa doon, naghikog mo na. Sagdi lang, kay pag inom niyag medisina, nagbasol sa tingali ni siya pag human niyag inom. Basin pa di ay, malangit ni siya. Pero pamasin lang na, pero ayan lang na, pasagdain na siya. Importante ang stipend. Adili ay, ang importante nga ikaw nagpuyo ng malinawon dihas Ginoo. Dili jud katulisokon sa imong tanlag. God will heal you. Unya guilty ko pa dir kay ako'y hinungdan nganong naghikog siya. Oy, ay paginana. Ang Ginoo mo'y muhatag nimong kalinaw. In short, dinhis kalibutan sa panagbangi sa yawa ug sa Ginoo, ang magsunod sa Ginoo malinawon, ang magsunod sa yawa gubot ang kinabuhi. Nya kay gubot man kinabuhi, ipatakod nila sa mga taong nagsunod sa Ginoo aron kunuhay magubot. Pero sa tinud-anay, bisag unsa og gubot ang imong kinabuhi, basta nagsunod ka sa Ginoo, pirmi jud kang malinawon, malipayon og balaan. Nya, musunod mo sa Ginoo. Musunod. Kusgang. Musunod. Kamo diya tingog sa sunod mo. Anang lita ningon ang Ginoo, bungkaga na ng imong koral aron makaagi ang imong silingan. Magkagubot man gid mo ana kay nigbungkag nimo mo react man tong imong mga kaubas balay. Usa yabag ka kana silang mo imong atimanon. Wa man gid na mo timan nato. Sige man gid nang panglibak nato. Nya mo na imong tagahag pabor. Yabag ka diha. Di ko masugot ana. Na ako'y katungod aning yuta. Karon ikaw kamo ginikanan mo ay lang day dong ay na mo react. Kuhaan tanig 2 meters para makasod lang sakyanan aron di na magparking dito sa karsada kay ang karsada na block in town tungod anang ilang mga sakyanan aron makalahos na dito kuhaan tanig 2 meters ang atong koral aron kasod ng ilang sakyanan. Masalan, malinawon ka nga sigihan kag libak sa imong mga anak. Ha? Malinaw. Uy, malinawon kay kang kay magsige jud kag ingon natuman gyud Lord ang imong giingon nga ang anak mukontra nas amahan. Di ba di ibutang man dire? Ang inyo unyang kontra mao ang inyo mga anak. Ug kun ang anak sad musunod sad pa, ma, ako na may breadwinner dinhi. Dugay naman jud kong gahon-ahon na luoy kay kon itong silingan. Ako ning iatras ang koral ha. Ato ning kuaan dinhi aron maagian moingon tong ginikanan. Ha? Ako'y naghago ng paniwaya ka. Pero gagas ang sanglaway. Ako'y naghago ng paniwaya ka. Nya imo na nang ingnon ana, di ko musugot. Sagdi lang ma, ako na lang gid ani. Ana kay ako naman sa iga daddy ni sa atong pamilya. Ana, musa kisiga solsol nimo, kisiga solsol nimo kanang pare buang-buang diha, kanang pare. Ana, maanaw na sila. Sige gyud, go baag yung koral. Ana, lawa di ba ikaw ba patay na? Nga ikamatay ana, ikay basulon sa tanan nimong mga kaliwat nga tungod sa imong paguba sa koral aron ang imong silingan makaagi namatay ang imong mama giatake. Ikay basulon pero tungod kay naa man ka sa Ginoo ang imong kasing-kasing bisag tanan pa mo kontra nimo malinawon ka. Matud pa sa atong salmo bulahan sa to. Bulaan silang ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Bulahan sila. Amo ba to? Di sayop. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Oh. Bulahan sila kansang kinabuhi nagsunod sa Ginoo. Wa maminaw sa tambag sa dautan. No? Artistingin na ninyo, di ba porting gumuta yun? Pero ang tanang nagsunod sa Ginoo, gigubot ang ilang kinabuhi, pero malinawon ang ilang kasing-kasing. Ug mao nay pinaka-importante nga masinati nato ang kalinaw
nga iya sa Ginoo, divine peace, heavenly peace, nga dili ikahatag sa kalibutan. Muna nga si Kristo ningon, dawatan ninyo ang kalinaw, kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Muna na experience ni St. Francis, na experience ni San Lorenzo Ruiz, na experience nilang Pedro Calungsod, na experience sa tanang mga santos, labi nas mga martyrs. Taliwala sa pagtorture o paglutos nila o pagpatay nila, naa ang kalinaw sa ilang kasing-kasing. Di na kabayrag sapi. Daghan kaayong mga tao makasasala nga porting daghanag kwarta ang naong porting kusmura. Bisag gamay na lang kalinaw, wa gyud. Singhag dito. Ano? Tanawa na mga taong gasunod sa Ginoo. Gubot kunuhay ang ilang palibot, pero malinaw ang ilang kasing-kasing. Naamo anang kalinawa? Naamo? Unsa may timailhan nga naa ka ng kalinawa, din adyud ka maratol. Ang taong malinaw di gyud maratol. Tanawa karon og maglinog ilhani kinsay malinawon. Kanang mudagan og musyagit nagsunod na siyawa. Kanang maghuwat kanus a malusnuan kana maunay gasunod sa Ginoo. Ambot og napabakay pari nga mobarog diri og mahitabo gyud. Nanindot ka na nana ba? Mao na mga testing, tanawa rog na mo spark diha, nya murag masunog. Anaw na to wa bay mudagan. Kanang mutan-aw las kayo, ala ni dako nan kayo. Ana, kana nagsunod na sa Ginoo. Pero kana gyud sunog ana. Nagsunod na sa demonyo. Manindog ta katong naay kalinaw. Mga igsoon, pangayoon ta sa Dios nga atong amahan, nga iyang ablihan ang atong kasing-kasing aron makasinati sa tinuod nga kalinaw nga Dios nun. Busa mo ingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa santos nga simbahan, nga agakon siya sa Dios og panalipdan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga paryente ug mga higala nga nag-una kanato dinhi sa pagtuo, nga makadawat na sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo
nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug nasa Dios ako karon nagpakatarus sa pakikatubang dalang akong kahuyang ugang bunga sa yuta ug ginaman sa kamot sa tao halat sa ulipon pinaagi niya ang Ginoo pagaday ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan sa tibuok niya, santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Tugpasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya,
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Why sukod man ang pagmahal, alang ka na ko ipakita mo. Tangka matayon walay gahom sa pagbugnaw ni anang dakong palayo. Pinunuwa siya midaog ug sa kamatayo nakabundo. Kung sudon mo pagmahal, alang kanimo ipakita ko. Halos siya pagahisgutan, kay kini sinukod ug mabalhinon. Pakitaon mo na ako sa hingpit nga kaayo, upasabta ko sa pagkamalagihon mo. Una kining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo, mug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, manglingko dayo sa kadiyot. Muhimo lang ko og report sa atong total nga nahalin sa atong gipamaligya nga slots para sa atong kapistahan ug sa dedication sa atong simbahan nga gitawag nato og Mother Mary's sa Consoling Graces, MMCG. Ang total natong nahalin kung ato jong i-round off tanan ni abot siya og 8,900 slots. So pakpak ko dako gid atong halin. Ang equivalent ani sa figure is 4,450,739 and 84 centavos. Yang ato sang total nga gasto, kay mao man yang atong nakwarta, ang ato sang gasto sa piyesta ug sa dedication, ning abot pod ang total og 2,360,446 pesos and 70 centavos. So ang sobra sa atong nasulisit ni abot og 2,090,293 and 14 centavos. Dako atong sobra no. Mo ni gamito ni nato sa mga proyekto sa simbahan. Dunay akong gimisahan nga usa ka suok kayo bagong parokya
Nya kuan sad kayo kanang lisod-lisod sad ba, pero nakahimo gislag dako-dako nga structure. Nya usas ilang problema didto kay naanay ni donate sa materials para sa ilang kisame, pero wa sila'y para labor. So ang ilang problema ang labor, moabot ko ng mga 700,000 sigon sa estimate sa ilang architect nga mo imo contract sa pagtaod atong ilang ceiling, basig nindot sa kitog porma ilang ceiling nga mga 700,000 niya. Ako na lang gi-commit sad kay naman tayo sobra. Okay ra ninyo? Kamo may nag-donate ani, okay ninyo? Suko man kay mognaong nako. So ako silang giingnan, sige, ako nalayan ko anang ceiling kay posible mo abot og 700, posible mo sobra, posible sad nga dili kaabot. Nako kada billing samtang magtrabaho mo nang yung ceiling, ihatag lang rin ako ang billing sa labor kay kitay mo bayad. Okay ra mo na ha? Oh, ana, itong parokya kay simbahan in taon to. Wa pa magani tiles ilang altar nya nana kuno sila material sa tiles o sa granite nya nana sa kuno sila natigom nga kana ganing para sa labor. Lipay ko kay sila pag misa nako kay ang ilang abag parokya adtong adlaw adtong misaha ning abot og 3,000 kapin. Purti ginilang lipaya sa sus. First time gini nga niabot og 3,000 kapin ang donasyon karong adlaw. Wa mo wag mo gibati. Lipay kay sila 3,100 kapin man tingid 200 kapin ba to ang ilang kolekta. Purti nilang lipaya ang pare isap tanawa di ba dako na kay tag kolekta ni dako gid ay kahimo gid tag dako-dako nga kolekta. Akong gahuna-huna nako hasta no dako na gid nila ang 3,000 kapin. Ana mo na nga wa sa ko magpanuko nga i-share nato ang ato sang na dawat nga mga donations nga matong finance council. Okay ra brother, ay supak dia brother. Nya ang sobra niini atong gamiton sa paghimo anang atong bag-ong right of way diha padong didto. Ato nang ipatrabaho o karing diri sa Loyo ipatrabaho nato ang pagplansado ani og diha kuralanan pa na nato nya napatay daghang himuon diha para maagian atong target karong December. Masirad-an na ni nato dinhi para ang mga dihas gawa sa simbahan pwede nang kabutang ag tao di na agi-agian og sakyanan. Yang tanang sakyanan adto na agi didto no. Di man gyapon mo malipay bisag nindot kay ning planoha ka na bang pakpakan ko ang Ginoo. So basig mapaigo sa ding sobra o tanawa maayo kaayo ang atong berhen sa Santo Rosario gipasobrahan gitag mga 2 milyon aron lang magamit aning ato karong mga proyekto ug makatampo pagidta sa laing parokya nga nag-ilaid in town sa Kalisod pagkabuotan sa Ginoo no. Dili gid ni nato masukod ang maong grasya mo na malinawon tang mosunod sa Ginoo kay kun mosunod ta niya naa gyud ang daghang panalangin. Na siya nindog na ta kay murag nasuko na muda ani akong plano. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at panahon